dinhi sa mga mag-uumatinhi. Hinatag ka sa kahitasan sa among dakbayan sa bayawan. Taw-taw sa bayawan, taw-taw sa bayawan. Sa mga nanglabay katuigan, ikaw galantaw sa among umahan. Panginabuhi ikaw ang kauban, kuyog ka sa kalambuang natagamtaman. Taw-taw sa bayawan, taw-taw, taw-taw sa among kaumahan. Higala sa mag-uuma sa bayawan, taw-taw sa among kaumahan. Kauban ka sa kauswagan, ang mabulokon mong dagway, ginama sa kahoy ug uhay. Sa hangin ga kapay-kapay, gabugaw sa mga mayang ang kasayaw sa kalipay. Gatuhak sa bulawanong lugar sa humay. Taw-taw sa bayawan, taw-taw sa bayawan, taw-taw. Ato ang Nilandang Mayor at Lawabot Governor Henry A. Teves. Buhak sa sagong, gitumong sa pagkabalaan, pinaagi sa pagbuspak o pag-agos sa tubig, ang panaguyon sa mga tuyo o panaghiusa, alang sa dakong katuyuan sa paglambo. Mga kahigalaan, ang pagbuhak sa sagong ni Honorable Pride Henry A. Teves and Board Member Honorable Jack T. Raymond. Ang mga lumulupyo sa dakbayan sa bayawan, mapasalamaton sa daghaneng grasya na gihatag sa kahitasan, produkto gikan sa tabunok nga yuta, kadagatan o kabilidad sa katawhan na mahimong produktibo. Ang pagpaambit usaman sa mga hiyas sa usa ka bayawanon. Usa ni ining taknaa, atong dawaton ang mga grasya.
kita isip mga bayawanon ug sa kinasingkasing atong awiton ang Bayawan Hymn.
Tourism Investment and Promotion Office, Bayawan City Liga ng mga Barangay, Bayawan City Federation of Sangguniang Kabataan, Ug ang Department of Education, Bayawan City Division. Kini ang 2022 Tawo-Tawo Festival. Ako si Apple Meridan. ako si Randy Ibon, ug ako si Mr. Christopher Banton.